10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa SAFE 2015? Watch every game live at www.Sun.Star.com.ph. Visit sasafe.sunstar.com.ph to get the latest updates. Mayong adlaw, kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Formal ug pinalna nga gitapos ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang plano sa paglansar pagka-presidente sa 2016 elections. And long in support of me as I went around espousing the benefits of and advantages of federalism. I believe that my destiny is to end years and years of public life in the service of Davao City and every Davaoeño. Matud pa ni Duterte nga kung musugot ang iyang anak nga si Inday Sara Duterte Carpio nga mulansar pagka-mayor sunod tuig, mo retiro na siya sa politika. Dismayado ang daghang supporters ni Duterte apan ilang girespetuan ang desisyon sa mayor. Kapin sa 40 ka mga kandidato alang sa national positions ang formal nga nisangat sa ilang kandidatura dito sa Comelec Manila sa unang adlaw sa pag-file sa Certificates of Candidacy. Karong buntag, nag-una sa pag-file sa iyang COC mao si Leyte Representative Martin Romualdez nga mudagan pagka-senador sa sunod tuig. Si nagkalidades ang mga klase sa tao nga ni-file sa ilang COCs ug adunay mga ilado nga politiko ug aduna usay mga wa pa mailhi. Aniya ang inisyal nga lista sa mga nidagan pagka-presidente. Alang sa Vice Presidente, ug mga mudagan pagka-senador. Human sa filing sa COC, trabaho sa Comelec ang paglimpyo sa lista sa mga gitawag nga nuisance candidates. Gidepensahan sa University of Cebu ang ilang mga tinun-an, ilabi na ang ilang topnotcher sa gingong panika sa September 2015 Mechanical Board Examinations. Mao kini ang reaksyon sa tunghaan human gikondena sa University of the Philippines Engineering Student Council ang giingong cheating ug mishandling sa mechanical board exam. Ang pangulo sa UC nga si Attorney Augusto Go miingon nga walay bisag kinsa sa ilang mga graduates ang nanikas sa gihisgutang board exams. Usa ka UC graduate nga si Maika Arseno ang nag-number 1 sa mechanical board examinations niadtong Setyembre. Matud ni Go nga nonsense para moingon nga nanika si Arseno sanglit usa kini ka honor student. Kung sa panultihon pa sa in English o freak accident o usa ka aksidente nga labang dili katuhuan nga mahitabo, usa ka 11 anyos nga batang lalaki ang namatay sa dihang miambak ang isda nga iyang nabingwit sulod sa iyang baba. Hinungdan nga siya natuk-an ug namatay. Si Jack Ian Carillo nakabingwit og lizard fish or tuko-tuko. Gipaak niya ang isda aron mamatay apan sa pag-aksyon pa lang niya og paak misulod na diretso ang isda sa iyang baba. Mihuot kini sa iyang tutunlan hinungdan sa iyang kamatayon. Wala makuha ang isda sa iyang baba sa iyang mga kauban ug gidagan siya sa Olang's Health Center diin gideklara siyang dead on arrival.
O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Tamtang muso ay pagkulit og 2-0 nga bintaha ang University of San Carlos Warriors. Ang University of the Visayas Green Lancers gusto usab nga mobaw sa duwa karong gabii alang sa CISAFI Championship Series. Human sa ilang 76-70 nga kadaugan sa Game 1, labing sigurong taas ang moral sa Warriors ning sangkaa ug tataw nga anaa usab kanila ang momentum sa series. Gipasabot ni Warriors coach Britt Reroma nga kinahanglang mudaog sila ning duaa og dili hatagan o higayon ang Green Lancers nga makapabarug ug balik sa ilang moral. Apan dili basta-basta motugot ang Green Lancers nga maunlod sila sa 0-2 nga alkanse gumikan kay lisod na kining bawion hilabi na sa best of 5 series nga kumbate. Giangkon nilo ni Cortez nga dili sayon ang tanan alang kanila gumikan kay adunay hawang sa ilang puwersa. James Reid ug Nadine Lustre o mas naila sa tawag nga JaDine ni butyag nga naanad na sila sa kissing scene sa ilang salidang On the Wings of Love. Kagahapon gipahigawin ang Otwal Media Day diin ang JaDine mitubag sa mga pangutana gikan sa press. Sigon ni James ug Nadine nga naanad na sila sa each other's lips. Before po tawanan po, after po more tawanan pa po. Actually, meron po kami isang BTS Oo, yung na outtake. lumabas. Actually, tawa po kami ng tawa. Gano'n naman po all the time kasi po, tingin ko po, medyo nasanay na din po kami. Sa mga... Sa halikan. Hindi, ikaw ba? Sanay na sa lips ni James? Nahihiya po sa mga Apan bisnan pa man nga mura na sila uyab on screen butyag sa duha. Choice lang namin. We want to focus really on our work. And friends lang talaga kami. Just until there. So, what we have is good. We don't want to spoil it. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po din sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa lotto results, wala nakadaog sa mga premyo sa 645 Mega Lotto o 655 Grand Lotto sa mga bulak kagabi. Wala unya ang 649 Super Lotto o 642 Lotto. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita.
Dinhi natapos ang atong mabalita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!